sa'yo kahulugan. Ni Kristo ang Diyos nagapakatawag, sa Espiritu siya nag-iyak. Nagasangkap na to pagkinabuhi, paghimaya sa buhi nga Diyos. Ang lalaki ug ang babayi, gibuhat sa dagway sa Dios, ug gitakda nga mag-aalaga, ingon nga tinugyanan niya. Pakigdait kauban sa kabuhatan, kaangayan sa katilingban. Gibuhat sa Dios ang kalibutan, nga kini ambitan sa tanan. Ang dinasig ug matinud-anon, nga nagsaksi sa buhat sa Dios, mao ang kasulatang balaan, nga naglamdag kanatong tanan. Nagabuhat ang Dios pagpag-o kanato, pagpakaylap sa gugma niya. Ang presensya sa Dios masinatita, kagawasan tama ang kuna. Pagkabanhaw ni Kristo ni buntong, sa gahom sa kamatayon, ug nagpangpon ang kasiguruhan, kinabuhing way katapusan. Ang tanang magtotoo magahiusa, pagpaabot sa pagbalik niya. Makiguban